Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang uluhan sa atong morning devotional karong adlaw, ang iyang pananaw sa umalabot ug ang atong teksto makita sa Marcos 14 bersikulo 30 nga nag-ingon. Ang acrobat nga si Charles Blondin nabantog ni adtong ting-init sa 1859 sa usa ka pisi. Gitabok niya diha ang iyang gitabok nga Niagara Falls subay kini sa makadaghan nga higayon ug sa lain-lain nga mga paagi. Gamit ang karang paatras, gitabunan ang mga mata. Ang iyang abilidad nakapangangha sa mga tumanaw. Sumala sa sugilanon nga adunay panahon nga iyang gipangutana ang mga tawo kung nagtuo ba sila nga kaya niya kini gamit ang karetilya. Diin ang tanan mitubag sa makabungol nga oo. Unya nangita siya og usa ka tawo nga moboluntaryo sa pagsakay sa karetilya ug nangahilom ang mga tawo. Sa ulahi mitabok siya sa busay nga giaba ang iyang manager nga iyang likod. Usa ka butang ang pag-ingon nga kita adunay pagsalig sa abilidad sa usa ka tawo sa pagbuhat ug usa ka butang. Ang laing butang ang pagtuo nga sila makahimo niini alang sa atong kaugalingon. Ang tulo ka minugbo nga mga ebanghelyo, Matthew, Marcos ug Lucas, nagtaho nga si Jesus mitagna sa umalabot nga pagbudhi ni Pedro. Apan si Lucas lang ang nagtala og duha ka mga bersikulo diin gisultihan ni Jesus si Pedro nga siya nagampo alang kaniya. Si Simon tan-awa. Gipangayo kamo ni Satanas sa pagbaton kaninyo aron iya kamong ingon sa trego. Apan nangamuyo ako alang kanimo nga unta dili makabsan ang imong pagsalig. Ug sa manibalik na ikaw kanako lig-una ang imong mga igsuon. Lucas 22 bersikulo 31 ug 32. Si Jesus nagampo alang kang Pedro. Katingalahan nga wala siya nangamuyo nga si Pedro dili unta mobudhi kaniya ug si Pedro malig-on. Kung dili nga siya nagampo nga ang pagtuo ni Pedro dili unta mapakyas ug nga siya mobalik kun ugaling mapakyas man. Si Satanas dili lang gusto nga kita mapakyas apan nagatintal usab kanato sa pagtuo nga dako. Nakaayo nga ang atong nabuhat ug dili nakaya sa sakripisyo ni Jesus. Ang pagluwas kanato ang grasya ug pagtuo mga gasa gikan sa Dios. Tan-awa sa Efeso 2 bersikulo 8 ug 9, mahimo nato sila nga dawaton o isalikway. Si Jesus naghangyo nga si Pedro mituo nga bisan unsa kadako ang iyang kapakyasan, ang grasya sa Dios igo alang kaniya. Then naagi sa pagtuo siya mahimo nga mobalik andam sa pagligon sa iyang mga igsuon. Sama ngadto kang Pedro, si Jesus usab nagpatiliwala alang kanato. Ang iyang grasya alang gayud kanatong tanan nga nangapakyas lain nga paagi. Ug adunay usa ka talagsaon nga ministeryo nga nagpaabot niadtong mga nakabalik gikan sa pagkawalay pagtuo. Tuohi ang iyang grasya labaw nga igo alang kanimo. Usa laing nga paagi. Ug adunay usa ka talagsaon nga ministeryo nga nagpaabot niadtong mga nakabalik gikan sa pagkawalay pagtuo. Tuohi ang iyang grasya labaw nga igo alang kanimo. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan nito ka sa mga kalintan, Ginoo. Sa kanunay kami pasalamat din na kanimo sa imong mga grasya nga imong gihatag kanamo sa matag adlaw, amahan. Salamat na usab sa mga pulong nga lahi na usab nga adlaw nga kami magapaminaw sa imong mga pulong, Ginoo, nga amo gayud nga matusok sa mga nagsingkasing, amahan. Wala kami arang mahimog wala ikaw, pasila kami sa mga sala, din kami nakasala sa pagsunuhon na. Kining gipasalamatan sa Jesus mo was. Amen.